Kabagi kami niya, o kabang mo kami. Kabangan mo kami. Diyos na mo tungod sa kupa ng San Antonio. Kung angay man ugaling sa labing dako, mong dungog ug himaya. Itugot mo ka na mo ang ipangayo na mo. Niining nobena. Amen. Amahan na mo, nga nakas sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong iharian, matuman na imong pagbuot din sa yuta na imong sa langit. Sa sayo kami sa among mga sala. Ingon na nagpasaylo kami sa kasalanan namo. Dili mo kami itugyan sa panagay. Inualwa sa kami sa lakan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manahan kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. O bulahan manusap ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Naan ka sa Diyos, dampo mo kami makasala. Aron sa ulo sa mga kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdan karon sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Orasyon kang San Antonio nga pangadiyon sa adlaw tanan. O kay dulungan o mamamuyamot na San Antonio, himaya sa Espanya, kaya sa Italia, kung sa Tibok Santos na simbahan, apostol na magwawali, o nakinuhahon sa himaya sa Diyos, martir sa kinuha, pero ang ulay ilang, aso mapinili sa pagkaulay na langitlo, sa lingaipit sa pagpanubos kung sa alam, tuwan sa kaibulungan pagpanudlo mo, o sa mga sulundon mong gertod. Ikaw ang kalipay sa puro sa mga angeles, o nagbukas sa mga ireles, o sa mga espiritu na impirmano, na sa imong ngalan lamang mga lisa o mga puro, o tungod sa gihapag mo nga katingalahan. Ikaw ang kalampanan, o kalipay sa mga nagdibusyo kanimo, o katuuyamot ang bukma mo sa matangis, iyamot ni Jesus, na nagtinghawa kanimo, kung imong nagtumak ang pagtunga niya sa imong mga bukton, kaya naghatag kanimo sa kainit sa pag-igumang Diyos mo, nga maway nagasig kanimo sa pagpalinguha sa labing dakong bayan sa Diyos, o sa kayuhan sa isig kayo. Nang hangawa ang kalangamo sa mga sulundon nga hiyas, nga nidayangayan sa imong puting yamot nga kalat, o kalipay kami nga nagapugos ka sa himaya, karon sa kinarilan sa langit. Uban sa